Sa atong ebanghelyo karon, si Jesus mipili og kapituag duha ka mga lalaki ug gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa mga dapit nga buot niyang adtuan. Sa pagpadala ni Jesus niining mga lalaki, gihatagan sila ni Jesus og mga specific instructions, mga pahimangno, mga giya, aron nga sila mas mulampos sa ilahang misyon nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Kining maong mga pahimangno, mga igsuon, kining maong mga giya, angayan usab nato ni silang pamalandungan karon isip mga sumusunod ni Kristo, aron nga kita usab mulampos sa ato ang tagsa-tagsa ka mga misyon sa atong kinabuhi. Diha sa Ebanghelyo, adunay tulo ka mga pahimangno, tulo ka buok mga giya nga gihatag ni Jesus ngadto sa iyahang mga sumusunod. Ang unang pahimangno mao ang pagpuyo og simple nga kinabuhi. Ang pagpuyo og simple nga kinabuhi, mga igsuon, nagpasabot nga kinahanglan kung musunod ka sa atong Ginoo, kinahanglan nga andam ka mo detach sa tanang mga kalibutanong mga butang. Nga kung ikaw musunod di ay sa atong Ginoo, kinahanglan nga andam nimong biyaan ang kung unsay anaa kanimo aron nga ikaw musunod kaniya. Tataw kaayo, mga igsuon, nga dili gusto si Jesus nga ang iyahang mga misyonero mahasol sa mga kalibutanon nga mga butang diha sa ilang pagbuhat sa ilahang mga misyon. Kinahanglan, mga igsuon, nga kining mga sumusunod ni Kristo mulakaw sila nga wa sila'y dalang daghang nga mga butang. Matod pa sa Ebanghelyo, si Jesus miingon nga kinahanglan dili sila magdala og puntil, ni sudlanan sa limos, ni sandalyas. Kahibaw si Jesus, mga igsuon, nga kun ang iyahang mga disipulo ma-attach pag-ayo sa kalibutan, mawagtang ang ilahang gana sa pagsunod kang Kristo. Mawagtang ang ilahang gana sa pagtuman sa mga sugo ni Kristo tungod niining mga kalibutanon kaayo nga mga haylo. Mauna nga kinahanglan nga sila magpuyo gayod og simple nga kinabuhi aron nga ang ilang pagsalig adto ra gyud nila ibutang sa atong Ginoo. Usahay manggod, mga igsuon, ang tao mahimo nga mopalayo ug mokalimot sa atong Ginoo kung siya puwerte na gyud niyang datua, to the point nga magtuo siya nga mabuhi ra siya sa iyang kaugalingon bisan pa man og wala ang pagtabang sa atong Ginoo. Buot sa Ginoo, mga igsuon, nga kita musalig kaniya ug dili musalig nganha lamang sa mga kalibutanon nga mga butang. Mauna nga diha sa Ebanghelyo, giingna ni Jesus ang iyang mga disipulo nga kinahanglan dili sila magbalhin-balhin og balay nga kapuy-an o mangitag mas maayong katulgan diha sa ilahang pagbuhat sa misyon. Og kinahanglan, mga igsuon, matod pa nga sila mukaon og muinom sa kung unsay idalit kanila, dili kay mangita og unsay wa diha. Tinuod nga the laborers deserve their pay. Kay ang naghago, mga igsuon, kinahanglan man sad nga pahalipayan sa ilahang kahago. Apan wa magpasabot nga kinahanglan mamili gyud tagluho o baka komportable nga klase sa kinabuhi kung kita buot nga mosunod sa atong Ginoo.
Salig lamang og tuo kay kita dili man pasagdan sa atong Ginoo. Ikaduhang pahimangno mga igsuon nga gihatag ni Jesus alang ni adtong iyahang mga disipulo mao nga kung sila buot gayod mutuman sa ilahang mga mando, kinahanglan mga igsuon nga musunod sila sa atong Ginoo uban sa tinud-anay o kinasing-kasing nga pagbuhat niini. Diha sa Ebanghelyo, ang mga disipulo giingnan ni Jesus nga kinahanglan dili sila muhunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Buot ipasabot ni Jesus nga kinahanglan dili sila maglangay sa ilahang pagbuhat sa misyon. Gikinahanglan ang dinalian nga pagtubag sa awhag ni Kristo, sanglit matod pa sa atong ebanghelyo karon, daghan ang anihunon, apan jutay ra ang mga mangangani. Nasayod si Jesus mga igsuon, nga posibleng malangay o baka muundang gayod ang iyahang mga disipulo sa ilahang pagbuhat sa ilahang misyon kung sila madistract o baka sila malangay sa ilahang paghimamat sa ilahang isig kaingon. Sa atong pagsunod kang Kristo, kinahanglan mga igsuon, all-in ta sa atong pagbuhat sa misyon. Kay kung dili ingon ni anak katinud-anay, dili ingon ni anak kakinasing-kasing, ang atong pagsunod sa atong Ginoo, dali kaayo tang kapuyan, dali kaayo tang madiscourage, ilabi na tungod kay dako kaayo ang maong tahas, ug ubay-ubay pagayod ang mga tao sa tibuok kalibutan karon nga wa gani kaila o wa gani kadungog sa mensahe sa atong Ginoo. Ug sa katapusan, si Jesus mipahimangno o mihatag og giya sa iyahang mga disipulo nga kinahanglan magpaambit sila sa ilahang gasa. Matod pa sa ebanghelyo, kinahanglan nga mohatag sila sa ilahang blessing of peace, kun yukbo sa pakigdait, ngadto sa matag balay o matag komunidad nga ilahang pagasudlan. Ang kalinaw nga gipasabot ni Jesus dinhi, dili lamang kalinaw tungod kay walay kagubot o baka kalinaw tungod kay walay gubat. Ang kalinaw nga gipasabot ni Jesus dinhi, labaw pagyud kaayo sa kalinaw nga pisikal. Kanang klase sa kalinaw nga atong matagamtaman, pinaagi sa ato ang kinasing-kasing nga pagdawat o baka pagpadayon sa atong Ginoo nganha sa atong kinabuhi. Posible siguro mga igsuon nga anaa ka tunga-tunga sa kasaba, nga anaa ka tunga-tunga sa kagubot, apan kinahanglan malinawon gihapon ang imuhang kasing-kasing tungod kay nasayod man ikaw nga bisan pa man sa daghang mga pagsulay, bisan pa man sa daghang mga problema o baka katalagman kagubot sa atong kinabuhi, kahibaw ta nga kita dili gayod pasagdan sa atong Ginoo. Mao nga mga igsuon, ang tahas nga gisalig ni Jesus ngadto sa iyang kapituagduha ka mga misyonero kaniadto, hangtod karon nagpadayon gihapon. Kasagaran mga igsuon, kung maghisgot ganitag mga misyonero, ang una dayong musulod sa atong hunahuna, mauman ang mga kaparian, mauman ang mga madre o baka kadtong mga relihiyoso. Tinuod nga naami espesyal nga tawag sa pagpadayon pagbuhat sa misyon nga gisugdan ni Kristo. Apan hinumduman nato mga igsuon nga kitang tanan, pinaagi sa ato ang hiniusang bunyag, miambit usab kita sa maong tahas.
Sa ato pa di ay, kitang tanang mga binunyagan, gitawag kita ni Kristo aron pag-apil sa misyon sa pagpaila kaniya sa tibuok suok sa kalibutan. Maong hinaot paunta mga igsuon, nga sa ato ang pagkasumusunod ni Kristo, bisan unsa pa ang atong buhaton, sa bisan asa nga dapit kita mahiadto, ipaila unta nato unsa ka maayo ug unsa ka mahigugmaon ang atong Ginoo pinaagi sa atong mga pulong ug ilabi na gayud pinaagi sa atong mga buhat. Mga igsuon, tinuod nga dili sayon ang pagsunod kang Kristo. Daghang mga kalisdanan ang angay natong masugatan. Daghang mga pahimangno ang kinahanglan nato nga hinumduman. Apan kung kita mo sugakod lamang sa pagtuman ni ining atong misyon, makasali gayud kita mga igsuon, nga sa katapusan, makasulod gayud kita dito sa gingharian, uban sa atong langitnon nga amahan. Salig lang nga kita sa kanunay, ubanan, o dili pasagdan sa atong Ginoo. Hinaot paunta.